mangga, fire. Pwede kayo. Asa ka ng kutsilyo? Iyasa pa man ang kutsilyo, nahurot na. Masa man eh? Ilay. Ha? Good morning. Good morning. Ito po. Hi. Good morning, Brucey. Gerald. Tampo. Siksiha. Butas oh. Basta. Uy. Morning, King. Wapa lagi kagisapot, King. Wapa ko kadungog yung mahilak. Bruce. Wapa lagi kagisapot, bros. Di pa igang? Manudsod? Layo pagyapta nagtagadawis manudsod andag yun. Papa ma. Sabi ko lang, Mahanginan di ay. Sorry. Papa. Oh. Ani ko, okay ako ani. Yeah. Dia paglangat. Naa. So, tubig na nayabot ko ako kape. Nay ko na kitan lang, sungay sa lang. Sungay sa crab. Hello. Hirap-hirap. Wait. Oh. At ito playground. Round. Bata na. Playing. Go. Ngayong. Patong 6.6 something. Patong 0.6. Sige. Oh, diba? Sexy kayo. Itan? Tanan. Yeah, mapil dyan eh. Sa Planzilla ra ba ni na i-upload? Hala.
Hoy, ang tuwang na to is the rice. Hindi na to. Ayun, tago mi namin. Ang bakla. Oh. Na-thank lagi. Nung una, hapit na ma-disap. Wala lang video. Oh, di ba? Wow, carrot cake. Saka isa ka cake. Naglipon. Ang mauna Halika. Ano sa man eh? Ilay. Pampaka-juice. Asa may? Yeah, carrot cake. Pwede ba kuno mo-judge kuno si Chad sa lechon? Kung nataro. Hala! Oh. Flower. Stress ag baboy, oy. Sige. Hala, gikuhaan niya. Gikuhaan naman eh, scam. Gikuhaan na. Ayun na lang. Ha? Ari, mali. Para na ikuan ba? Nay, behind the scenes. at hopes na gawa sa pagkakamento. Lord, daghang kayong salamat sa mga grasya nga inyong gihatag kanamo, Lord. Aron kini sa birthday anniversary ni Ali. Naot, Lord, tagaan pa nimo sa taas na kinabuhi aron makapadayon ka sa pag-alaga kanimo sa iyong mga pamilya. O inaot ko ang Ginoo na malipayon sa ibuang nilang kinabuhi niya inuunahan niya. Kining tanan ang mga pangayo, hindi pasalamatan, pinagit sa imong mga anak na si Kristo, kauban sa amahan sa Espiritu Santo na nagatuyo nagahari, hangtod sa kahangtulan. Amen. Sa samahan sa anak ko. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Pagkaya ko sa mangga fire. Init kayo, guys. Asa ka ng kutsilyo? Iyasa pa man ako, chilyo, nahurot na ako.